hangyo ang atong mga operators sa pagtindog ug sa atong mga guides sa pagtindog. Tindog mo tanan. Kay karon is August 31, so National Heroes Day. Atong pakpakan atong hero karon sa atong probinsya sa Sugbo. Salamat kayo. Mao kini ang pamaagi sa pasalamat sa dulan 600 ka mga tour guides ug tour operators sa lungsod sa Badian kang Gobernador Gwendolyn Garcia kinsay ilang ginganlan nga ilang modern day hero tungod sa pagpaminaw sa ilang pangandoy nga ibalik na ang turismo. Bisan pa man og holiday ug sa iyang nahiaguman nga hip fracture, personal gyud nga gipanguluhan ni Garcia ang pagbukas ug balik sa turismo sa Badian niadtong Agosto 31 nga naila silang canyoneering activity, world famous nga Kawasan Falls ug mga beaches. Dakong kalipay sa mga tour guides ug operators nga bisan hinay-hinay mabalik ang ilang panginabuhian ug nagkahiusa ug nagkasabot gyud ang mga lain-lain nga mga asosasyon aron mapatuman ang mga lagda nga sundon aron luwas ang mga guest. Matud pa ni Garcia nga ang maong mga tawo mao ang mipadasig kaniya nga maningkamot nga ma-downgrade ang lalawigan ngadto sa MGCQ status aron mabalik na sila sa pagtrabaho. Dugang pa niya nga ang pag-abli sa turismo dili tungod sa paglingaw-lingaw apan aron makabarog na balik ang mga tawo nga naapektuhan sa pandemya. Dili lang ang mga dagkong mga resort apan apil na ang mga gagmayng magpapatigayon dapit sa mga tourist destinations. Kini sama sa mga naninda og biko, bingka, budbod ug uban pang gagmay nga mga tindahan nga wala nay namalit sanglit wala nay mga turista. Matag pamilya gawa sa ginikanan nay mga anak. Ang mga naapektahan kay nasira ang turismo. Makakita na may hitsura sa kwarta. Kinalimot na may kunsay kolor sa kwarta. Kaya mong tugutan. Mag-open ang usapang kanyo nito. Salamat. Gipahinumduman ni Garcia nga bisan pa man sa pag-abli sa turismo, kinahanglan gyud magsunod sa istrikto nga mga lagda nga nakalatid sa iyang Executive Order 20-A kalabot sa mga tourism activities. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.